Kos-kos yun. Itu gyapon, sumpay ba? Nari oh. Namay dari, naman dari dagan-dagan oh. Diyan ang uban. Diyan na mo ha, Jay, pangita dito doon payag kay bugat na mo ha, dire ng galon. Babaw. Oh. Grabe hakot tubig mga kabataan. Para ibis-bis durian. May lang buhi pa ng uban. Magtag ulan, dugay pa ng ulan. Gwapo ni makina. Hakot. Ito nga pagi. Ano dre? Sabi, sakit? Ha? Binat. Pinatayal ken. Kasang kagma tunahon. Nalay babos may so dagan na gagmay. Ibabos mais dagan da babos payag. Ay mga gagmay diri mo doon. Tusakar ni. Unahan nyo lang nas maisan basig masailuhan ninyo dia. Hamang ka doon, dito ake tumais, to dalan, di kakagid eh, danlog ka da. Yati oh, ito. Uga na kayo, namatay, uba namatay no. Kanan namatay niya. Ariga ha. Matik man sunog. Rijon! Lagi maisan. Ah, tiwasap mo dati. Luma to. Ah, masal dyan naglibot-libot naman na. Kat-kat kasi nagpangpang guro. Yagi man yan, ano? Ayaw gagyang pangpang. Napadri lapit be, wala na gabi. Gigi na dia, diri na ta. Kino? Kino no? No? Ligi na ron ah. Riyan juga kuan. Nah. Turut na. Dia babaw, ayo dito sa ubos sa may kuan ana. Iga na punuan. Punuan. Ga punuan ba? Nabaw. Ini muda. Guniting kuan puno na tumoy. Guniting tumoy. Ini guniti ba? Patungod ri dapit. Makainom siya ba?
Kulang pa ni ba? Oh. Ngagan siya ron gamay isag tunga. Paiga siya na. Kau? You know. Kalabasa na usan na. Kayo. Di, kulang pa na gamay. To. Sa. Nabi oh. Bro. Ano dyan? Ha? Tama na, kisa ba yung tubig ya? Ito mo ng tao-tao. Sinagin mo na tayo. Kuhan. Bumubuang mo na. Oh, napa oh. Wala masud, wala yung makuhan. Kanabi oh. Kanabi, timanin na. Yan bitaw na hadiri, mapaduol mo dito. Ayaw, layo-layo dyan, ikaw punuan dyan na. Mintin lang. Nahinay lang, kaya dili bigla ba? Oh. Timan ni ha, balikan na niya ha. John, katumana ni, kana kato. Ano isa? Kana, kato. Bro. May dahon pa gamay. Ha? Wala na day. Oh, kani oh. Dara, kani John. Yan kato. Oh, may dahon. Oh. Taka? Yan dia je. Napa tu dia? Dia ba duli mo, udul tungod mo. Dia ba tungod mo? Nama ko tungod dia god. Kang bibidol. Asa? Oh, mau gay na, yun ako. Patay na, buhi pa. Buhi pa na. Buhi pa? Buhi pa, huwag na. Patay na eh. Hindi, buhi pa niyo. Kapay dahon gamay, punuan. Patay na na. Wala na. Patay, patay. Yang patay na. Sige. Sige. Ya, mang di mo mga gana, mga daot ako kalabasa dia ba? Mga bataan eh. Iklo. Tira. Kira mabili. Mabili. Katra alay. Hanggar gatsu. Gimana itu mo John? Gimana itu mo? Hanggar patay. Sige na. Na, ayaw pagdugay kaya dito na taros landong oh. Ya. Mati na nung dia. Kay alas 10 sabi taman magbisbis. Ayaw pagdugay dito. Oh. Banog. Oh, Deb. Dota Deb. Hanggar gatsu. Deb, saya. Tai, oras tai. Supa. Tai. Tai. Las 9. Ha? Las 9:28. Oh. Hapit na pagdali mo. Dito. Ay manugbag maestron. Oh, nag-anak na to sa Alkin ba? Nag-anak na no. Pagdali mo mga duhan niyo kabalik. Asa? Kumana ta? Unya dagko na po niya hapon. Undang dayon. Lah, kabu tubig. Mado ka balik. Balik dayon mo. Kaya mo kaundang oh. Las 9:30 na gud.
Uy kayo ang among tanom. Ay gabing kainit. Kalabasa, wa kahit tambok. Durian, nga matay ng uban. May lang ning sa landong-landong ang kalabasa, kay tambok. Nasa init, patay. Mais. Ito magapog puso ang uban. Para tambok ng kalabasa diri. Gabihan. Mais dagkong puso. Ito durian diri, ito dapit. Naman to diri dapit. Ito diri ni tago. Waktu nila nakitaan na ara. Oh. Tambok ng kalabasa diri landong. O kami sa init. Batong nagagbunga. Ang diri yung kalabasa na kuan. Kaya dagana nga matay itong durian ay. Babaw. Uga. Kaging oy. Anag na sad sila. Anag og mais. Lingod pa yung kalito, no? Ito na ako nikuha. Ito. Kuha na nana. Aray sa. Ako ay puso mais ba, no? Ako ay puso mais. Tama gina. Kao na itong mga bata. Ako balik din mo kay last gis. Undang naman. Duha galon ng uban. Itong buwan, itong kabibi, tagduha, isag tunga. Uga kayo ta. Mukuan man na kayo nagnaman ay baging. Wapa man na nabungkag. Tuhop yung sa galon eh. Diba? Tuhop na. Wapa man nakadagan kayo ang kuan. Maigo yun siya. Sabi kita sa mga bata kung ano nagun.